Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanan na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Kidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ginaingon, ang babae nga puutan, doon naging panahon nga siya malaking asong makasa sa lalaking na iyang gimahal. Amping lang na dili ka masakpan, bahala na mahukom ang kahitasan. Mao kining nahitapos kung kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Okay. Karon nga nasabutan na ang buwan sa inyong kasal. Pag-amping na gyud mo sa inyong kaugalingon, ha? Vilma, Romel, nga dili mo mulingi pa og laing binuhat. Labi ka na, Romel. Kinira bang mga lalaki, no? Dali kayo ning mutikig ang liog kung makakita og babae nga nindot. Magmama na lang kung daan mo, mamataling, ha? Ma, kana kay miyani man ko aron sa pagpamay. Timos og tinuray ganing akong gugma sa imong anak. Gikan karong adlaw sa akong pagpamay, di na gyud ko mulingi pa og laing babay. Gawas lang sa imong anak. Maayo kon mauna. Ikaw, Vilma, unsay ikasulti mo? Mataling. Mahal ko si Romel, ma. Mao nga gidawat kong iyang pagpamay. Siya lang ako higugmaon sa tibuok kong kinabuhi, ma. Kana! Maunay gusto kong mabati ninyong duha. Ang katamis sa inyong pagminahalay. Okay. Lihukon tadayon ang tanang papeli sa inyong kasal. Maubanak, gisakitan ka sa unang gabi sa inyong kasal ni Romel? Oo, ma, pero kadiyot ramang nawa. Dili day kaayod ako ang kang Romel. Ha? Kinawa ramang kahadayon ang sakit. Sa imong paminaw, nak. Unsa kadaka ang iya, nak? Ang tibuo ko ang ura. Akong gitan og maayo, muragid ako 25 stabos, ma. Uy, kagugibang kong bayain tao na anak. Uy, kagamay ko day anak good. Ha? Lain-lain din nag-sizes? Oy, mao ba, ma? Gamay rada ito. Napaday mas dako ato, ma? Gamay rada, uy. Pero love man kahani mo siya. Ayaw na lang pangita og dako. Ang importante nga naghinigog maay mong duha og nagmahal ka sa imong bana. Unsa, ma?
May mamisita ni mo rin gabi eh. Onak, o ganahan ko aning tawhana, kay dako kayong tao. Maminyo na gyud ko aning usab nak. Dugaya na raban akong wa makatilaw og turjak. Uy, Nahala. Dugay naman sad nga namatay sa papa. Pag minyo kusab. Kano sa ganito mo anhing laki ha? karong gabi inak, muanhi si Fredo. Hi. Ikaw di anak ni Taling? Ako. Ano? Kada kong tawan eh. Mauni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo, Day Vilma. Dako kaayo ni Day. Human mi mag-date atong usang adlaw. Manami og check-in. Lami pa kayo sa mama ni mo, Day. Busok pa kayo, lawas. Pero... Iya kong gitutukan. Ang iyang tinutukan. Mura siya katarjak ko na ako. Mao ba dong? Maglaing tagpuyo? Uday, oy. Maglaing tagpuyo, oy. Kay doon na may laki nga kapuyo sa mama ni mo rin, eh. Sa tan-aw ra man ako anang Fredo. Pilit kay nagtinanawan ni mo. Basig, matripingan ka, anak. Bitaw dong ay. Pilit kay na siya tinanawan ako. Unya ra ba nung usahay? Mag-brief ra na siyang muagi sa kong tubangan ay. Oh, Nya ha? agdura ba kay siya katubangan tong? Klaro kay dako ng iya dong ay. Mama! Uy, oy. Mag-brief siya. Mag-brief siya usahay nga mo agi si mo tubangan. Piskot ang tawaran. Oy, mubalhin tagpuyo, ha? Mubalhin ka tagpuyo, Vilma. Unya, okay ra mo dinhi sa inyong gibalhinan nga bay, Vilma. Okay ra maoy. Ganahansad ko din kay maglihok-lihok ko nga sa magit sa mong kaugalingon ba? Nahala. Maumang kahay gusto sa imong bana. Okay ra. Mingaw na niya ko ni mo, Devil, ma. Kay, di naman ka makita. Bueno, niami da ang pagkaon. Tana sa inyong kusina, mangaon na ta. Sige ma. Timing sa gutom na ko. Muuna ko sa kusina, ha? Ako ning habwaon ang dakong puso og inasal baboy og manok. Sige ma. Uy, Nay Fredo. Sige mo kagtutok na ako. Wabi ako magbra ha. Bito, laro man. Nipis ka industry mo gisulob. Laklaki mo doha ka bubos o panti. Lamiya ka ni mong anaon, Devil, no? Ha? Kuto-kuto mo siguro ng imo. Maigo ka ako. Ha? Kuto? Uy, kanindot ka anak ni Fredo, no? Muanhin niya ko ni mo, Day, ha? Kunwang imo ba na? Ha? Hindi lang ko ni, uy. Di ko gusto magkasa sa kumpana. Day. Mahal ako siya. Buutan Bini mo, siya. Day. Abini mo, kung magkatilaw ka sa ako, Day. Mawa ang pagmahalin mo sa imong bana. Promise. Ha? Oh? Dali na mo sa lamisa, oy! Mangaon na ta! Tanay. Tana na. Mga ano ko na ta. Ikaw, Devil, ma. Ikaw ang gusto kong kanon. Ikaw. Ayaw yun padaas pagsigig, kintala ng puyo-puyo ni mama ni Muhabil, makintako ang sas Ginoo. May bana ka, God. Nagampo bitaw ko tiyo, uy. Nga di ko mada. Gusto lagi ko na siyang maanhi sa bahay nga wa si Romel nga akong bana. Pero wala ko masukot, uy. Magsikir bag text niya. Manawag na ako. Kunyang anong dunam sa chain number ni mo, ha? Ako man gitagaan. Abida. Kailangayo man. Ako may istorya na ito, ana. Siyabag siya. Sige siya padintal ni mo may bana ka naman. Kunya iya pag yung kapuyog imong ilahan. Ako pa ikaw isumbong ng mama ni mo.
So si mama ni mo may mo badlo nga na niya. Ayaw lang, uy. Di ko gusto mag-away sila. Mabiyaon niya anas ni Fredo mama. Saan naman lang. Mahal ra ba kay ni mama ni Fredo? Maghikog pala sa mama kung biyaang ni Fredo. Bida, gid ay. Ako'y magsisulti ang tuhanaw niya. Pabong-buang galing sa tubag na ako. Igo gito siya sa kungkumo. Tulibagbag yung naong nga niyang maigo siya sa kungkumo ba? Tiyo, uy. Na lang pakisultihi kun. Para way gupot. Total, muli kayo man sa bitaw ko. Depende ra magud na good kung magpadako. Ana, sakto ng imo day. Basta ayaw gyud pada Vilma ha. Ayaw gyud taon bay ha. Dakong sa Dios ang pagbudhi sa imong bana. Timan ka na Vilma. Sige day, trabaho na ko ha. Amping dis bay ha. Sige dong. Amping sad sa imong paglakaw pa dong sa trabaho. I love you day. I love you too dong. Sige, arin ako. Bye! Noon sa mong kuwi. Huwag mo ko magkasabot. Sino'y Fredo? Siya man ang kanunay nasa kong una-una. Malaki-bati na ko nga. Gusto kong mutilaw sa iya, ha? Dami. Klain. Kilok man hinuning ako, ha? Ay, maligo ko, eh. Aron mabugnawan ning akong lawas. Humanagit ko kaligo. Nawa ng kainit nga akong bati. Ay, ada, limuot man. Ako rin ang usa, magpantir ako ay. May nanuktok man. Si mama tingali. O di ba si Tiyo? Ablihan akong pultahan. Kadit lang, nana. Kisa bay? Oh, ikaw? Mayong adlaw, di Vilma. Hala, Noy, uy, ngano niya man ka, lakalain ni mo, Noy, uy, mom nang gisira, uy, nagpantira na ba ko? Nyawa pa dyan ko, bra. Lakalain ni mo, Noy, uy. Kaya na kung naibog di mo di. Ha? Ay, Tantay pa, uy. Ay, saan pa ba ay, kasilok ka ng bungot din. Bungot pa rin. Mang ko din mo, Noy. Pag imong buhok sa amin, bibihon ko ni Bea. Gusto mo bungot kami dapat sa kutsukay. Alam mo, ang gusto niyo kagama. Ikaw mo. Muluhod ko. Umuun na ng impan. Umuun na ng... Kakiyot. Maraming lansonis. Kakamay. Kakiyot ako. Umuun ako akong kasunas o pera. Nagpalit ako. Kadak ko. Baikap ako. O kanindot. Pagluron, Andy. Ignorante na kining na. Daghan kinis amo eh. Ha? Kining ako anak-anak ng taga-amo. Uy. Pasundon ko ng mayon tayo. Kadiyot. Kadali. Pastarag-tarag. Sige, kadiyot. Maaari. Nay. Kasakit. Agay. Nipido. Nagasakit ko sa akong banaog sa akong inahan. Kinapastorchak man ko rin ni Fredo nga kalipin ni mama. Pero okay na. Ang importante nga, nagkatilaw kong sakit.
Mao katumang kasama ang kaagi ni Vilma dinhining tulumanon. What's the style? Nakatilaw og sakit style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.